Kitang tanan, hinumduman mo, palihog magdamot nga Birhen Maria. nga sukad wala pagayod manhitabo, nga may usa nga midangop sa imong panalipod, nangaliw sa imong kanabang. ug nagpakiluoy kanimo nga imong gitalikdan. Nadasig kami nining paglaom, nagadangog kami kanimo, uulay sa mga ulay among inahan. Ania kami sa imong atubangan, nagaluhod tungod sa kabugat sa among mga sala. O inahan sa Dios nga nagpakatawo, ayaw kawa nga ang among mga pangabuyo, hinunua, pamatia uban sa maayong kabubuton, ug ihatag ang among gipangayo. Amen. Awito nato ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Iespesos salve, a ti clamamos, exulis feriere, a ti suspiramos, gementes et lentes, in hoc lacrimarum. Amen. Iai ergo, advocata nostra, ilus tuus misericors oculus, ad nos converti, in Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis poscum, in seminum ostendi, o clemens Sophia, o clemens Sophia, o dulces, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix, Ut dignificiam commissionemus Christe, Orimos, omnipotens sempiterni Deus, que gloriose Virginis Matrice Mariae, corpus et animam, at dignum Filii habitaculum epicemeritor, Spiritu Santo cooperante, preparasti daut coius convertione letimor, ios pia intercessione, ab sanctibus malis et morti perpetua liberimor, per iondem Christum Dominum nostrum. Amen. O mahal na Senyora, Birhen sa regla, pamatia ang among pangabuyog karon, kay ikaw mao ang himaya, kay ikaw mao ang kalipay, kay ikaw ang kadungganan. Sa ulong susaoko, lingia o Maria, kami nagasampi, nangabuyong kanimo sa grasya nga langit nun, aron ang santos tinubuan sa Diyos lo nga naglabing higit, sa gupon sa kadagkanan.